Dios gayong daygo na atong buhi nga Dios mga igsoon, ato siyang sayawan, atong ibayaw, atong ipakpak atong mga kamot. Hallelujah.
imong trono gibiyaan. Aron lang ko makaplagan, dawaton ko ikaw, dawaton ko ikaw. Sa ngalan mo may kaluwasan, sa ngalan mo may kabaguhan, sa ngalan mo may kadaugan, sa ngalan mo Jesus, sa ngalan mo Jesus. Jesus, ikaw ang pulong, sukat sa sinugdanan. O kanimo namog na ang tanan, niabot ang kahayag. O kanako nagtan-an, imong trono gibiyaan. Aron ako makamlagan, dawaton ko ikaw, dawaton ko ikaw. Sa ngalan mo may kaluwasan, sa ngalan mo may kabaguhan, sa ngalan mo may kadaugan, sa ngalan mo Jesus, sa ngalan mo Jesus, sa ngalan mo may kaluwasan, sa ngalan mo may kabaguhan, sa ngalan mo may kadaugan, sa ngalan mo Jesus, sa ngalan mo Jesus. Oh Jesus, oh we thank you Lord, Jesus. Kung ikaw mudawat, misalig kaniya, atunggal kagahom, mahimo kang anak sa Dios. Kung ikaw midawat, misalig kaniya, hatagan kagahom, mahimo kang anak sa Dios. Ug ikaw midawat, misalig kaniya, hatagan kagahom, mahimo kang anak sa Dios. Ug ako midawat, misalig kaniya, adun ako'y gahom, kaya ko anak sa Dios. Ug ako
Jesus. Sa ngalan mo, Jesus. Sa ngalan mo may kaluwasan. Sa ngalan mo may kabaguhan. Sa ngalan mo may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus. Sa ngalan mo, Jesus. Sa ngalan mo may kaluwasan. Sa ngalan mo may kabaguhan. Sa ngalan mo may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus. Sa ngalan mo, Jesus. Yes, Lord. Amo kahatagan, Ginoong Dios, sa pinaka-the best nga mga pagdayeg, sa masipang nga pakpak, Ginoong Dios, alang kanimo, Jesus. Hallelujah. Praise your name, Lord. Amen. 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 Magabi na ton tanan igsoon ang gihangyo sang tanan nga magpahiluna na. Praise and worship team nga magpatubangan ta. Hallelujah. Amen. Kuhitay mo tapad igsoon ning nanalipay ko nga nakakita nimo karon. Amen ba? Grasya sa Ginoo ug kaluoy igsoon nga nakapadayon ta pagpangalagad sa tong buhi nga Dios. Nagkalain-lain ta gisagubang karong si manahuna pero still, nagpamatuod nga ang Diyos nga atong gilagaran kay nahingawa gayud siya nato og nagpangga. Amen ba? Amen. Magamputan nyo, Igsoon. Ginoo, salamat kayo, Lord, karong kagabhion, diin maminaw na usab kami si muhang pulong. Tabangi kami, Ginoo, Lord, na naka-align karon ang among hunahuna o kasing-kasing ug ang among espiritu diha kanimo, Dios. Ginoo, nagaampo kami nga ikaw magahinlo karon sa mong tagsa-tagsa ka kaugalingon, Lord. Salamat sa paghinlo kanamo. Ginoo, dayag kanimo ug tataw kanimo ang kinasuluran sa among kasing-kasing. Ug Lord, dili kami buot nga magpakaron ingnon diha sa mga tubangan, Ginoo. Busa tabangi kami, Holy Spirit, Lord, nga ikaw magahinlo kanamo, ikaw magapasabot kanamo si mong pulong karon. Ginoo, ani ang imong ubos nga alagad, gamita, Lord God, para sa imong kahimayaan. Lord, walay lain nga ngalan nga i-magnify karon, walay laing ngalan nga i-glorify karon, kundili ikaw lamang, Jesus. Ginoo, salamat kaayo nga makigistorya ka sa tagsa-tagsa kanamo, sumala gayud sa pulong nga among gikinahanglan karong kagabhion. Ginoo, ayaw tuguti ang kaaway nga mukuha sa imong pulong karon nga wala kami makatunan ug madala ini panguli kanamo. Ginoo, silyuhi karong kagabhion sa imong hamili nga dugo. In Jesus name, amen and amen. Amen. Pagka Sunday igsoon, naghisgot si Pastor James og burger. Nakainomdom mo? Lami kay tong burger, no? Ang iyang burger kay pati pagid sa manok. O karong kagabhion igsuon, di pa ko magpalupig. Maghisgot pug ko og sandwich. Oh, minus lang ako, burger ako sandwich. Unsa may naa sa sandwich? Di ba ang iyang pan, iyang bread, dayon palaman, dayon panapod. Kabantay mo? No? So kung sandwich, nagi na siya palaman, naa sulod, naa sa tunga. Ug unsa may mahitabo sa palaman igsuon kung imuhang pisliton ang sandwich? Mapisat, no? Maipit ang palaman. Ug mangutana ko niyo karon igsuon. Have you been or are you facing in a sandwich situation right now? Ako pasabot igsoon is, nakasuway na ba ka or naa ba ka sa sitwasyon sa imong kinabuhi karon nga na sandwich ka? Feeling nimo ba nga ikaw to ang palaman nga gipiit?
Naa ba ka ana nga sitwasyon karon sa imong kinabuhi igsoon nga naglingkod nga ra? O sa first picture igsoon, naa ba ka sa mga trabahante or mga negosyante? Feeling ba nimo nga na-sandwich na ka? Napiit na ka kanang ikaw ba ang palaman? No, piit na kay ka sa kada sitwasyon sa imong kinabuhi, left and right. No? Napiit ka sa imong trabaho, sa left side, o ang right side, imong pamilya, imong mga anak. Na-sandwich ba ka karon igsoon? O sa next picture, or kini, mga minyo. No? Mga minyo na, kisay minyo nga ri. Naaba ka sa imong sitwasyon karon nga na-sandwich ka sa imong ginikanan o sa imong pamilya. Napiit na gid ka pag-ayo o piit na gid ka sa sitwasyon sa imong kinabuhi karon. Or kani nga sunod picture. Usa ba ka kaginikanan nga imong gisandwich ang palaman, ang imong mga anak imong gipiit. Ang imong mga anak piit kaayo sa sitwasyon sa inyong sulod sa pamilya, ginikanan. Or sa sunod picture, mga estudyante, piit na ba kay ka sa imong sitwasyon karon sa imong pagka-estudyante? Or sa imong pagka-teenager? Or sa imong pagka-single? Naipit na ba ka sa sitwasyon diin naglisod ka? Kung unsa may akong buhaton, unsay akong desisyon, unsay akong pilion. Kitang tanan igsuon nagkalain-lain ta og sitwasyon sa kinabuhi. Musugot ta og sa di mapiit gid ta or moabot gid ta sa sitwasyon diin ma-sandwich ta. Meaning nahimutang palaman sa atong naa sa wala og sa tuo. O karong kagabhion, tuguti ang pulong sa Dios nga magtudlo kanato sa kaning tulo ka buok tawo nga naa sa Bible sa 1 King chapter 18. Nga ang usa ka buok tawo nahimong sandwich. Napiit siya kung kinsa ang iyang sundon, si left ba or si right. Okay, og arita sa sunod nga slide. Si Ahab, kailan mo niya? Kini si King Ahab, anak ni siya ni Omri, the 7th king sa Israel. Nag-rule ni siya sa Israel, sa Samaria for 22 years. O kini nga hari igsuon is pinakadautan ni siya nga hari, nga mas dautan pa sa mga hari nga iyang gisundan. Walay makatupong sa iyang pagkadautan ani nga time, kani si King Ahab. Mas dautan pa siya ni Jeroboam, nga katubitang hari nga nagsugo, nga pagbuhat mo og baka, ginamit ang gold para mag-worship sila ni Baal. Iyan ang gisunod kani ni Ahab igsuon. O kani si King Ahab, nag-married ni siya, or iyang wife is si Jezebel. Familiar mo? Jezebel, 10 kilos nga bilbil? Si Jezebel, igsuon, di na to kalimtan, nga usa ni siya ka-Canaanites, Canaanites woman. Meaning, dili ni siya usa ka Israelita. Ug ang sugo sa Dios is, ang mga Israelita is di na sila pwede maminyo og lain nga lahi ba? For example, ikaw, Pinoy, di ka pwede maminyo og Amerikano. Pero kani nga king nga si Ahab naminyo ni Jezebel, but ang pinaka-worst, kani si Jezebel igsuon, ang iyang Dios kay si Baal. O kini si Jezebel, kay grabe kaayo ni siya ka dautan nga rayna. Siya ang nag-promote sa mga Israelita nga simbahan ni ang akong Dios. No, kay kuan man siya, asawa man siya sa hari. Ug dili lang dira kutob igsuon. Kini si Jezebel, siya ang nagpasugo pagpapatay sa tanan nga propeta sa Dios. Ug siya ang hinungdan kay numdum mo nga si Elijah ni dagan, ug tungod sa pagdagan ni Elijah nagtago-tago na depress
si Elijah. Kay nga naman, buot siya ipapatay ni Jezebel. So kung maka-imagine ka, kini nga hari, ug ang iyang asawa is grabe kadautan. O gusto nila nga pasimbahon ang mga Israelita kang Baal. Kinsa man ni si Baal? Si Baal nga among kuan, si Baal nga among silingan. Baal. Si Baal igsuon is lalaki ni siya nga Diyos sa mga taga-Kanaan. Lalaki ni siya nga mga Diyos sa taga-Kanaan, ug ilang gituhuan nga si Baal, siya ang Diyos nga mag-provide og uwan, nga maoy maghatag og kaabundansya sa ilang yuta, sa ilang mga crops. Ug dili lang kutob igsuon nga gisimba ni Ahab si Baal, kundili nagtukod pagid siya og sagrado nga kunuhang haligi para ni Asherah. No? So, si Asherah, babae man, iya pong, si Baal, lalaki man nga Diyos, iya pong giparisa ni Asherah para kunuhay partner. So, mauto si Ahab. First nga tao, nga magpa-sandwich aning tawhana nga ato itapi karon. Ahab, ari sa left. Okay, kasunod, arita ni Elijah. No? Si Prophet Elijah. Next slide. Kay bauta nga si Prophet Elijah is tao ni siya sa Dios, propita ni siya sa Dios, nga nangalagad sa Dios nga matinud-anon. No? So si Ahab o si Elijah. Excited na mo sinsa nas tunga? Okay. Ug ang naa sa tunga nga na sandwich, napiit sa sitwasyon, next slide, si Obadiah. Obadiah. Ang meaning sa nga ni Obadiah igsuon is servant of God. Iya mauna ang meaning sa iyangan. Ug si Obadiah, manager ni siya sa palace ni King Ahab. Si binaan ni siya nga tutig dumala sa palasyo. Pero luyo sa kadautan sa hari, si Obadiah nagpabilin siya nga devoted ug matinud-anon sa Dios. Ug tungod sa kinabuhi ni Obadiah, siyang gitaguan, siya ang nagtago sa 100 ka mga propeta. Nakuha ra, nakasunod ra mo igsoon? Nakuha ninyo nga di ba si Jezebel kay iya man gipapatay ang tanang mga propeta? No? Nya si Obadiah nakalain siya og 100 ka mga propeta, iyang gitaguan ngadto sa langob ug siya ang nagpakaon ug nagpainom. Okay. So ari na ta igsoon sa atong main nga kuan. Nakakuha na mo sa tulo no? Ug ang aton title karon is Decisions in a Difficult Situations. Nakakaroon ba karon sa imong nahimutangan igsoon nga kinahanglan ka nga mo desisyon luyo sa lisod kaayo nimo karon nga sitwasyon sa kinabuhi. Na sandwich ka karon? Nya kinahanglan jud ka mo desisyon? Og aton tun-an ang pulong sa atong buhi nga Dios, okay? So tungod sa pagkadautan sa hari og ni Jezebel nga iyahang asawa igsuon, wala kaagwanta ang Dios. So kinahanglan naa siya'y buhaton. Og iyang gibuhat is iyang gisugo si Elijah pag-adto ni Haring Ahab para sultian siya. Og diri sa 1 King chapter 17 verse 1, si propeta Elias nga taga Tisbe sa Gilead miingon kang Ahab, sa ngalan sa Ginoo, ang buhi nga Dios sa Israel nga akong gialagaran, walay yamog o ulan nga muabot sulod sa pipila ka tuig, gawas kun akong paulanon. Nakuha niyo ang istorya nga si Ahab walay laing Dios si Baal, di ba? Si Baal nga ilang gituuhan nga maoy mo padala og uwan. Pero unsay nahitabo? Pag adto sa propeta, iyang giingnan
nga iyang pahunungon ang uwan. Pahunungon sa Dios ang uwan sa pila ka tuig. So ari na magsugod ang storya igsoon. Nganong gibuhat man ni sa Dios, tungod kay buot ipahibaw sa Ginoo nga walay laing Dios, buhi ug tinuod nga Dios mao si Yahweh. Dili si Baal nga ilang Dios, kundili si Yahweh ang Dios. Ug paghuman og ingon ni Elijah ngadto sa hari, ikaw kuno ko imo nang ingnon ang Mr. President og bad news. Di ka mo kalit og dagan, mo palayo, no? Of course, mao ang gibuhat ni propeta Elijah. Ug giingnan siya sa Ginoo nga adto sa laing dapit, ngadto sa kirit, diin makainom ka ngadto sa sapa. Kay dili ba pawanon sa Ginoo sa may mahitabo kung way uwan. Mangliki ang yuta, wala na'y tubig nga moagas. O ginsaksyonan siya sa Ginoo nga adto sa laing dapit. Diin ka nga inom og pakanoon ta ka, suguon ang mga uwak. Grabe sa nga magdala og pagkaon, pan og sudan. Napagi sudan, grabe no? Sumao na ang gibuhat sa Dios samtang nitago si Elijah. 1 King chapter 18 verse 1. Sa kaikatulong tuig sa hulaw, giingnan sa Ginoo si Elias. Lakaw, pakita nga to kang Haring Ahab, kay magpadala na akog ulan. So ma-imagine ninyo, imagine na tulo ka adlaw o tulo ka tuig way uwan. Of course, gigutom na ang mga tao, kawana sila'y pagkaon. Verse 5, si Ahab miingon kang Abdias, manglakaw kita ug tan-awon nato ang tanang tuburan sa tubig ug mga sapa basin pag makakita kitag mga sagbot ug maluwas ang mga hayop ug dili kinahanglan panggihawon. Busa gibahi nila ang yuta nga ilang suruyon. Si Ahab misubay sa usa ka agianan samtang si Abadias didto sa lain. So naa sa south ug naa sa north. Lagyo sila og Dan. Samtang naglakaw si Abadias, gikasugat niya si Elias. Nagsugat sila igsuon, di ba? Gisugo man ni nga propeta nga atuang hari. So nagsugat si Abadias ug si Elias. Nakaila kang Elias si Abadias ug miyukbo siya ug miingon, kun wala ako masayop, ikaw si Elias. Si Elias mitubag, oo ako, lakaw ug sultihi ang imong agalong hari nga aniya si Elias. Kini si Obadiah igsuon, wala ni siya kahibaw kung unsay tuyo sa mao nga propeta ni Elijah. Wala ni siya kahibaw. Unsa may giingon ni Elias, di ba ginana ra siya nga lakaw ug na ang imong hari. 9, miingon si Abdias, unsa may akong sala nga ipapatay mo man ako ni Ahab. Saksi ang Ginoo nga imong Dios nga gipasusi sa akong agalon ang tanang nasod aron pagpangita kanimo. Meaning igsoon wanted din si propeta Elijah. Gipangita din siya sa hari. Kung moingon ang mga sinugo nga wala si Elias didto, papanumpaon ni Ahab ang hari sa nasod nga wala kanila hikaplagi. O karon suguon mo ako sa pagsulti sa akong agalon nga aniya ka? Unsa may mong buhaton igsuon? Nagsugod na o ka-sandwich. Na-sandwich nagsugod si Obadiah. Naa siya'y hari nga nagsugo niya nga pangita atong spring, tubod. Pangitag tubod. O gisugo siya sa usa ka propeta nga sulti mong agalon nga naa ako. O ma-sandwich siya niini igsuon kay nganuman. Naay possibility nga patyon si Obadiah. Atong papadayon ta. Pananglit, mao ni siya igsoon, pananglit
inigbiya ko kanimo, kay moadto siya sa hari, kayang ingnan nga naa si Elijah, dadoon ka sa espiritu sa Ginoo ngadto sa dapit nga wala ko hibalui. Patyon ako ni Ahab kun dili kaniya hikaplagan dinhi. Nasayod ka nga ako nag-alagad sa Ginoo sukad sa akong pagkabata. Wala ka ba di ay sultihi kung unsay akong gihimo sa usa ka gatos ka propeta sa Ginoo sa dihang patyon unta sila ni Jezebel? Gitaguan ko sila sa tag 50 ka tawo diha sa mga langob o gipakaon. Busa nganong suguon mo man ako sa pagsulti sa akong agalon nga aniya ka. Patyon gayud ako niya. Ikaw kaha, igsoon, ibutang ang imong sitwasyon karon kung ikaw si Obadiah. Naanak ka sa tunga-tunga na sandwich na ka. Unsa imong desisyon? Musunod ka sa propeta o musunod ka sa hari, sa sugo sa hari? Pero unsa ang gibuhat ni Ahab o ni Obadiah igsoon? O kinahanglan siya nga mo decide. O si Obadiah nanigurugid siya pag-ayo nga kumusunod siya sa propeta, sugo sa propeta, dapat di siya mamatay. Pero kumusunod siya sa hari, makakita siya og spring, no tubig nga ilang gikinahanglan. Verse 15, si Elias miingon, saksi ang Ginoo nga akong gialagaran, nga moadto gayud ako kaniya. Busa, gitagbo ni Abdias si Ahab, o gisuginlan og misugat si Ahab kang Elias. Atong mabasa nga rin nga si Obadiah, nisugot siya sa anak sa Dios. Bisan wa siya kahibaw nga ang message sa Ginoo nga gipadala sa propeta is ingnon nga pauwanon na. Sulod sa 3 ka tuig nga way uwan. Ug ang nahitabo is nagatagbo ang usa ka hari ug ang usa ka propeta. Ug ang na-sandwich si Obadiah. Unsa may atong makuha ani nga lesson igsoon? Nagkalain-lain ta og sitwasyon sa atong kinabuhi nga ma-sandwich ta. No? Maipit ta sa sitwasyon sa atong pamilya o sa atong career. Sa atong career or sa atong mga anak. Maipit ta. Maipit ta sa sitwasyon sa pamilya o sa trabaho. Sa negosyo o sa pamilya. Lain-lain ta igsuon. Og sitwasyon diin ma-sandwich ta, mahimo tang palaman, mahimo tang patty, burger. O kinahanglan ang usa ka tawo sa diha mo desisyon siya. Di man anta mo kiyat og desisyon no nga bisan unsa lang magunahuna ta sa pros and cons. Mga advantage o disadvantages. Ug si Obadiah naniguro siya sa iyang sitwasyon. Di ka maniguro nga kung musulti ka, musugot ka sa propeta, patihon ka. Pero di ka musugot sa propeta, di pod mo kakuan sa uwan. Dili mapadayag ang himaya sa Dios. Ug ang first di ay buhaton sa usa ka tawo. Sa dihang naipit na siya sa sitwasyon, nahimo na siyang sandwich. Ug need siya mo desisyon kung unsay angayan niyang buhaton is magampo. Sama sa pag-ampo ni Haring David. Diha sa Salmo 25:4-5. Show me the right path, O Lord. Point out the road for me to follow. Lead me by your truth and teach me, for you are the God who saves me. All day long, I put my hope in you. Kung naka sa imong sitwasyon, sa imong kinabuhi karon igsoon pag-ampo sa Dios, sama sa pag-ampo ni Haring David, nga tultulan siya sa Dios sa sakto nga agianan. Tudluan siya unsaon pagkinabuhi kay nganuman nagpakita na sa imong pagsalig ngadto sa Ginoo. Si Obadiah bitaw wa man siya kadabaw nga pauwanon sa Ginoo pero unsa may ang gibuhat?
Nisalig siya sa alagad sa Dios. Nisalig siya sa pulong nga gidala sa alagad sa Dios. Nakakaroon sa sitwasyon igsoon nga na sandwich, ako gini balik-balikon. O ang ikaduha na nga imong buhaton igsoon, aside is number 1, mag-pray ka. Number 2, ask yourself, makapahimaya ba ni sa Ginoo or dili? Kanara igsoon. Magampo ka, ikaduha, pangutanay mong kagalingon sa imong desisyon. Makapahimaya ni sa Ginoo or dili? 1 Corinthians 10 verse 31. So whether you eat or drink or whatever you do, do it all for the glory of God. Kumuana ganito, whatever you do, bisan unsa nga imong pagkabuhaton, apil na ang imong desisyon, buhata igsuon sa paghimaya sa Ginoo. Ina imong tapad, himaya sa Ginoo. Pagpahimaya sa Ginoo. Kung naipit ka sa sitwasyon sa imong trabaho karon, wala ka kasabot kung asa ka. Unsa imong buhaton, unsa nga desisyon. Pangutana ang Ginoo, pangutana imong kagalingon. Makapahimaya ba ni sa Ginoo? Or ikaw, estudyante, naa ka sa sitwasyon sa imong kinabuhi, katagako na kayo mong grado. Katsundugon na kayo ka. Unsa ba imong buhaton, maipit na kayo ka, graduating ka yan at nahagbong pagid ka. Manundog ka or mubarog ka nga pagkakristohanon. Pangutanay mong kagalingon, mahimaya ang Ginoo? Mahimaya ba ang Ginoo ani? Or diha sa imong pamilya, mga batanon? Kay baba mo igsoon, pila na ka meeting nga among na-attendant sa NLAM, mga pastorals meeting ba? Kumuadto ka sa ilang simbahan, gamay ra kay kang makitaan nga mga batanon. Tinuod bitaw. Usa sa church nga among naatinan, ilang song leader nga to kay edad-edaran na, mga kaedad guro ni Ate Gina or guwang-guwang paana. Pero kahibaw mo, bless kaayo ang God of glory. Nga naman, nga naatay mga batanon, nga madasigon, nga nangalagad sa Dios. Mga batanon nga ni desisyon, pagpadayon, pagpangalagad sa Dios. Amen? Nga bisan dili tanan batanon nato nga ri, nga ang ilang ginikanan nangalagad sa Dios. Pero ilang gipili, ilang gidesisyonan nga bisan na sandwich na sila, ingnon siya sa iyang mama o papa or iyang pamilya, ayaw simba, o nga ri daghan kaayo og tentasyon, pero sandwich na siya, pero iyang gidesisyonan nga mga lagad sa Dios. Ug bless kaayo ang God of glory nga naatay sa sama nga mao nga mga batan-on igsuon. Kay numdum bitaw ko pagbata nako, Pastor Floro, unsa nga year ganito ang God of Glory sa Caltex, sa Igot Building? 1992? Nag-start? 2000? Ah, 2000. Pila ba edad na ko, anay? Basta nga ako mahinumduman igsuon, nga luyo sa kalayo sa Igot Building, kisay nakasimba nga to. Elementary pa ko ato, akong mama o papa, dili dasig sa Dios. May lag makitaan nimo simbahan og di. Wa kita kahibaw kung naabatoy mga pulong nga nitirok sa ilang kasing-kasing. Wa pa man siguro nataw, unsa ka nataw? 2003, awa pa ka nataw napakas kuan sperm sa atong papa. Bitaw napakas sa kuan sa kanang wala pa gigit sa pataos Ginoo. Upat mi kaigsuon, ako ang kinamagwangan. Akong ginikanan dili dasig. Pagdasig ni nako sa mga batanon karon ha, nga wala inyong ginikanan, wala nagsimbahan. Ang akong buhaton igsuon, inikaadlaw na ganing Domingo, ang akong mga edad kay manghud pa ni praise or ingon ana nga idara.
Basta kahibaw gani ko nga kana nga silingan, musimba, magdali-dali ko, ligo, ilis, kay mukuyog ko. Mukuyog ko, igsuon, kahibaw ba mo? Malipay kaayo ko nga musimba, luyos akong kabata. Pero iguliin ako, maghilak ang akong dughan. Kay ngano, ingnon man ko sa akong kakuyog ay, kay mapasabak man ko. Adto pa lang daan sa multicab, kahait baglubot nimo. So, ingnon ka, iguli pagin nimo igsuon, ingnon pagid ka. Tuga-tuga makagsimba nga umakay pamiliti. Pero kahibaw pa mo igsuon, nga luyo sa akong pagka-sandwich, bata pa ko ato ha, akong gidesisyonan ang paghimaya sa Dios. Umauna nga nagpabilin ko, dili pagpanghambog sa akong kagalingon, nagpabilin ko tungod kay grasya sa Ginoo igsuon. Nga napadayon ko pagpangalagad sa Ginoo bisan akong ginikanan, dili dasig. Bisan na ang among pamilya, ingon ani og sitwasyon, kay baw ang among mga silingan. Pero nagpadayon ko og akong gipili nga mga lagad sa Dios. Akong gipili kung unsay makaglorify sa Ginoo, makapahimaya sa ngalan sa Dios. Ug wa gid ko ni give up igsuon. Hangtod nga sa hinay-hinay ang akong ginikanan na diha sa Ginoo, apil na ang akong mga manghod. Amen? Mao nga kamo mga batanon, ayaw mo o give up. Kung ang inyong pamilya gubot pa sa lukot, I've been there. Diha ko gikan. Kung ikaw rang usa nangalagad sa Dios, ayaw give up. Maluwas ra lagi na imo ginikanan o igsuon. Dira ko gikan igsuon. Mao nga padayon, desisyon ni. Ug unsaon man nimo pagdesisyon, pilia ang pagpahimaya sa Dios. Nganong importante man kaayo ang kinabuhi sa mga batanon karon? Isa ang mga batanon. Kay baw ba mo, blessed kaayo mo nga nakaila mo sa Dios. Ug blessed kaayo mo nga naamoy ginikanan nga mo push ninyo paduol sa Ginoo. Pag niaging adlaw, nakaigayon may og date ni Pastor James ba? Nya, wagid na ko kalikayan igsuon, di ko marites ha, pero gikuan sa Ginoo ba sa ako ang kasing-kasing kung unsa ka importante ang kinabuhi sa mga batanon. Sa among atubangan, naay usa ka batanon nga mupilit gid ang akong mata. Pwede ra man ako mananaw sa laing dapit, pero mupilit gid ang akong mata niya igsuon. Og ang iyahang the way siya mo act kay simang kaayo. For example lang, igbayang magiliw, unsay buhaton, di ba mo respeto ka, mo ana ka? Ang mga batanon karon di na ana mo respeto. Magtabi or maglihok-lihok or di mo lingkod or di man ang gani mo ana. Ngano man kay wala na nila na anam-anam nagkawagtang nila ang pagrespeto. Ug na di pagid mawagtang siya sa akong mata, kay samot na igsuon nga na sa iyang atubangan na ay nagpicture ba? Meaning dito sila kaila. Ug siya nga naa sa layo-layong dapit, layo ra niya gamay. Ang iyang gibuhat igsuon is iyang middle fingeran ang nagpicture. Ug makaana ka ingon ani na ba ang mga batasan karon sa mga batanon nga wala kaila sa Dios? Ug niabot sa kong hunahuna kadako nga challenge sa mga Kristohanon nga mga young people. Ninyo mga batanon kadako day ninyo og challenge. Challenging kayo inyong giatubang karon. O gipamata ko sa kamatuoran sa Dios nga nagkaanam og kataas ang edad sa kalibutan, nagkaanam og kadautan ang mga tao. Nagkaanam og kawala nay batasan, nagkaanam og kawala nay respeto. Musugot ta og sa diig suon mauna ang atong giatubang. Ug importante kaayo ninyo mga batanon
nga bisan na ipit na mo sa ka-pressure sa inyong eskwela, plus sa inyong mga naa sa palibot nga mga batanon nga dili Kristohanon, desisyon ni gid ninyo nga mubarog mo sa inyong pagkabatanon. Desisyon ni gid ninyo nga mubarog mo nga makapahimaya sa Dios. Amen? Sama sa gibuhat ni Obadiah, humana ko igsuon. Nga gibuhat ni Obadiah is iyahang gi-make sure. Iyang gi-make sure nga di siya ilaron ni Prophet Elijah. Ug iyang sa dihang iyang gi-make sure iyang gituhuan ang pulong sa Ginoo. Ug nahimo siya nga channel sa himaya sa Dios. Kisay nakahinomdom sa story nga si Prophet Elijah nagbuhat siya og usa ka katong iyang gibutang bitawang sa tawagan na halaran. O gikonsume sa fire ang iyang halad. O ang pikas katong daghan kay nga mga propeta ni Baal nga nagsimba-simba na wa sila dungga. Mauni igsuon nga istorya, kinaunhan ni nga istorya. O pagkahuman ani, diri gitubag ang pag-ampo ni Elijah nga ipadungog, ipakita sa mga Israelita nga ikaw ang tinuod nga Dios. Sumauto gi-consume ang iyang halad. Ug pagkahuman ana, kay wala man gidubag ang kani nga halad, gipamatay ang mga propeta ni Baal ug suko kay si Jezebel. Iyang gipangita si propeta Elijah nga nagtago-tago. Ug pagkahuman ato igsuon, gisugo ni propeta Elijah nga tan-awa ngadto kung naabay panganod muuwa na ba? Okay namdo mo nga ang panganod sama kadako sa pad. Mauni siya nga story nga naguna. Pero atong hinumduman nga kung dili tungod ni Obadiah is dili mapakita ang himaya sa Dios. Nakuha ninyo? Nga kung dili tungod sa kinabuhi aning tawhana, dili makamata sa kamatuoran ang mga Israelita nga naay tinuod nga Dios. Dili Dios nga buta og bungol. Naay Dios nga makahatag og uwan. Naay Dios nga nakadungog ug nakakita og dili mahimuot sa buhat nga mga dili maayo. Kay nganuman, bisan na sandwich si Obadiah, iyang gidesisyonan nga mag-glorify sa Dios ug nakita ang himaya sa Ginoo siyang kinabuhi. Amen? Na sandwich ba ka karon? Pautanay mong tapad. Na sandwich karon igsoon? Palihog ko pakita sa picture katong sandwich nga babae. Para ni sa kuan kato kana. Na sandwich ba ka karon igsoon? Mura kalisod man akong sitwasyon na ipit naman ko. Hinumdumi igsoon nga bisan unsa imong sitwasyon sa imong pagka-sandwich. Siguro sandwich no? Kuha na lang patty. Palaman. Napalaman ba ka karon? Bisan napalaman ka karon igsoon, pilia, desisyon ni, nga sa imong desisyon, makapahimaya ba ni sa Ginoo or dili? Kana ra igsoon, o pilia gid nga makapahimaya ka sa Ginoo sa matag desisyon. Amen? O sa Ginoo ang tanang dungog himaya. Amen. Praise God. O si Pastora Rinda, naghisgot og sandwich. Karon mga igsoon, anhin na po ta sa popcorn. Mga pagkaon naman na ito mga gipanghisgutan. Karon mga igsoon, kinsa ang una nga muhatag sa praise report. Okay, atong hatagan og masipang pakpak si Sister Janice. O sa sunod mga igsoon, pag namanda mo. Dalaygon kayong buhi nga Diyos nga igsoon. Kanang diligin ako siya pakyason pagpasalamat tungod kay before papod ko na sandwich mga igsoon, nakasod gid po ko kanang tunnel mga hapit sa kasimana. Kay ngano, last Sunday before pa nagwalit si Pastor Jazz atong self-control lagi.
before pa na nga Sunday kay nagbarog ko diha sa Luyo, nagsugod naglain ako lawas, unya kanang nibalin ko to sa pinakadaplin. Kay lain jud kay siya nagsugo kong kaloy nga magpapalit og unsa na sa ridon, di gid siya mada kay paminon ako nag-snow sa akong tungod. Mao tuwa ko ka tiwas og na giving na to tithes ni nagpahatod kong kaloy kay lain jud kay akong lawas maigso. Nag-expect ko nga katurang taknaan niya. Kaning lain sa lawas bitaw nga tanan gikan sa ulo hangtod sa lapalapa ni mo lain jud siya dili siya madag. Naibong ko kay ni-action ko alarma kay bisag unsa nga tambal akong imnon di gid siya maayo. Nya kanang pag ni sana ni birada gigtaman ang grabe nga gibati nako pag Domingos gabi mga igsoon. Ang nahitabo kay muragig first time nako nakasugat og ginato nga tibok kalawasan nako grabe ka sakit wako kasugat sukad-sukad ba. Ang nahitabo day sa ako mga igsoon is na pasmo siguro kuskusog moy akong kuan nahuna nga pisag maulian siya sa tambal mga isog na gud nga mga tambal. Mobalik siya ighupas pud sa tambal. Ikulbaan nako kay pagkasandi sa gabi nagpa-massage ko ni kaloy dako gid kay siya nga tabang tungod kay murag ang panuhot nako di gid siya mabangbang grabe jud kay siya na nauli-ulian gamay ra jud kay nahibong ko nga sige kog take og tambal naagi hapon hangtod nga naabot siya og kanang Biyernes dito na siya ni arang-arang dayto mga igsoon pasmo sa kusog niya nay one night ana nagdaga na ng simanaha nga niyan ako sa Ginoo nga lisura ning pagbatiya nga ingon ani Lord ay buot ko matiman sa akong pamilya di na ko mabuhat gani pag Monday ana ni absent gid si kaloy ato sa trabahuan niya napadyoy lain mga igsoon kay pagkagabi na ang ako ging gipangandoy sa Ginoo is akuray masakit ba niya unsaon man nga si Shikay na gisagitan og ngipon pero luyo sa iyang sitwasyon nga sakit kayang gibati nagtuo na gud iyang luha kay baw kun sa kasakit ng ngipon ako nalukapa pug ko niya luyo sa kalisod pa siyang sitwasyon inigbangon ako imbis dita ko ganahan mo bangon watiman pagig ko niya kay wa may laing pukawon ang anak ang inahan ra man gid moto maigsoon gihilak siya nako na feel ako yung gibati nga alarma siya ayo nga inana akong gibati luyo pud sa kasakit sa iyang ihang ipon ba mo to ni action kog kanang luyo sa kalain sa kong gibati mo ra bitaw kung nagyaw-yaw sa ako ang nagyaw-yaw jud ko niya ba kay kani laging badlungon nimo nga dili mo kaon inani nana gahig ulo gamay ra lagi mi pero suraban pud lagi bataa mo nang hindi day mag toothbrush ba mo nang ningulngol siguro to una una mo igsoon kay pag aksyon na niya tulog kay ni nagpapalit man ko atong tambal unya pag katulog na niya kay kanang gi pahimangnuan bitaw ko sa Ginoo sa iyang gibati sa dihang concern kay siya nako kana ko ba nganong di na lang ko mo tambal sa akong anak nganong magyaw-yaw pamanggid ko inana ba naka-realize bitaw ko nga lablab magay ko sa akong anak sa diha ako'y masakit unya kanang siya masakit magyaw-yaw ko ba kay gahi lagi ulo una mga igsoon mapasalamaton kay ko sa Ginoo nga bisag almost 1 week nga nalukapa ko way barog-barog napil pagid si Kulin kay wa gid siya kay eskwela kay dili ko kahatod as in wa gid koy mobangon ra lagi ko kanang mukaon pugson ba kay wa tay mahimo namtay mga gipang atiman muna pasalamaton ko sa Ginoo nga luyo sa kalisod sa akong sitwasyon natong higayuna kakapoy sa lawas pag share ni Pastor Jazz atong self-control nalipay ko tungod kay batia sa lawas aning muday kas Ginoo nga nasinati bitaw nako ang bation na ng mga masakiton muna mga igsoon hindot gid kay mudayeg sa Ginoo nga samtang himsog pa kay atong panglawas ba kay itong time bitaw nga gibati ko gingon ato lain na ay mo to grabe ging hilak ako sa Ginoo pag Domingo mga igsoon kay yaging gibalik bitaw akong kusog Lord dinduta giday mo daig nimo nga himsog akong lawas wa ko'y laing giunahuna dili ka ma-distract ba sa kakapoy sa imong lawas nga di nimo masabtan na nalipay ko nga gibalik sa Ginoo
akong kusog unya nalipay pog ko kay ang kasakit sa ngipon ni kay na nawagtang napagid ay mga igsoonay kay luyo sa ngipon nga nagngul-ngul napuno pud sa luwas sa gihang baba. Grabe gid nga challenge pag naging semana ug nalipay ko tungod kay ang Ginoo nagpadayag yapon sa iyang grasya nga ang akong grasya igo sa imuhang sitwasyon niya mo-action kag kabalaka mo-question ka pero ang Ginoo mohatag og pagdasig nga kanang dili ra man ikaw nakasulay gunani kaya na nimo pero ang pangutana lay kanus-a ka maayo ba dugaya gid as in pertiging kapuya sa panglawas pero ang akong gipasalamatan sa Ginoo tungod kay maayo siya sa among kinabuhi luyo sa kanang wala na ko'y trabaho si ang Ginoo gyapon naghatag og kanang provide siya mga panginahanglanon namo nya lingaw kayo nga magatiman sa mga anak nga ugtas lingaw nga ugtas pero malipayon kay ko nga nagatiman sa akong pamilya o akong ihatag ang katungganan sa tumboy nga Dios. Praise God gid kay nakagawas na gid si Sister Johnny sa tunnel. O karon mga igsoon nakabuto naman ang usa ka popcorn. Kinsa ang sunod mga igsoon? Siguro natay si Taberyong kinsa mo sunod? Kay popcorn man ni magbuto-buto si Ate Mirasol ug usa pa mga igsoon. Duhara man tulo man siguro ka ikaw Dong Jorin? Sige abi na ko si Dong Jorin. So si Taberyong ug si Ate Mirasol. Popcorn nindot ning popcorn. Ako po nang giunsan ako pag alagad ang Ginoo nga niabot ko 20 kapin ka tuig. Giunsan ako pagkuan kay ning mag-alagad tas Ginoo daghang yung mo lutos nato musuway. Nanrabaho ko sa ulitaw ko. Usahay anaon ko sa mga maguwang nako, mga kauban sa trabaho nga maghatag mo sa Ginoo. Mapurdoy mo. Kay sa una kusog pa ang trabaho sa kahoy. Musimana mig tag 5,000, ang uban mo kuwag 10,000, ang uban 15,000. Ang kanang 5,000 pila man sa Ginoo na 500. Ang 10,000 1,000 ana ba? Or kuan? Dayon muhatag talaga sa Ginoo ingnon ta yung paghatag oy kano mapurdoy gid mo. Nga sila magiinom tagpila man ki sabir. 500 kapin pa siguro ato sa una, muhurot sila tag-upat sa ilang swildong kuan. Wa gyud mingon nilang napurdoy sila. Mo kuan pa sila kuan pa gyud sugal mapildi sa tarig tag 2,000 wagi mo ingon nila nga mauna mapildi mo pobre mo ana nga ug mohatag tas Ginoo 500 ingon dayon hala madato gid ang inyong pastor ni ana grabe na gid ning mga pagpanlutos dayon mo ana pa sila usahay nga kung kamo mamatay mo asa man mo ilubong grabe nga nung di day mi malubong nga di man mi badlungon sa among pastor di na mo talikod na mo kung mauna nga di ta magpabadlong sa atong pastor kay kanang uban nga manlulutos ang ila siguro hunahuna ba nga biyaan ta sa atong pastor kung kita magkinaon sa ta mauna nga wa gyud kadot ang ilang mga pagpanglutos karon unsay nahitabo pagwagtang na sa kahoy sila nagdrive lang og sikad pero ako gipromote ko ni Lord kay tuwa raman ko niya ni sumbong sa tanan. Na karon mauna akong i-press report niya nga kabuutan gyud niya. Sige kog hatag sa Ginoo, wa ko mapurdoy. Ang katong sige og panugal, sige og inom, sila'y napurdoy, nag-drive ra silang sikad niya ako. Popcorn, praise the Lord, thank you. Hallelujah. Di po na ko pakyason mga kaigsuunan ang kadaugan nga gihatag sa Dios asa mama. Ang tanan pagpasidungog sa Dios lamang. Pasalamat ko sa Ginoo kay gisuklian gyud sa mga bata nako ang kahago nato no asa mama nga mumatag sayo mo atiman normal ra gyud sa mama nga mao mo gyud ay buluhaton sa mama. Mapasalamaton ko kay gihatagan gyud og kahibalo og kaalam ang mga bata si Manami with highest honor, si Ezekiel with highest honor gahapon naka third place siya sa Buaya sa slogan competition. Kadaugan na gyud na mga mama no nga natay mga anak nga gipanalanginan sa Ginoo ang ako pong pagumangkon nga nag-eskwela maestra din si Lister gihapon ing anak ko ka bless nga Lord salamat nga dili gyud ni nako pakyason mga kaigsunan nga magpasalamat ko sa Ginoo kay kung dili tungod sa Ginoo dili man sila maing ana
Og na ako hang gamay, medyo sipat, kamo na lagi sabot, mga kaigsunan, nga mugawas kayang pagkasipat, pero kanunay gina na mo giampo sa Ginoo nga naagi na siya yung mga action nga ang mga youth, masyak na lang, bro, gina na mo itudluig maingana. Pero magpasalamatan ko sa Ginoo kay namuhat gid ang Ginoo sa kinabuhi ni Ezekiel og ni Naomi. Nasayod ba mo mga kaigsunan nga ini ka Domingo ana, mga mata na nagsilag sa iyo, mga duna silang mga silingan sa ilahang mga friend ug ila nang dalon diri sa Domingo. Ila nang guyuron ilang mga friend pasimbahon nila sa Ginoo kay matud pa ni Ezekiel ang among Ginoo mao ang tinuod nga Ginoo nga angay ninyong simbahon. Niingon gid si Ezekiel ingana ang nakatunan sa mga bata og continue ta mga teacher sa pagtudlo gyud sa kamatuoran kay nabukag gyud even ang kanang mga pangdal-o ni Ezekiel diri nga mga bata musulti pud sila sa ilang mga ginikanan niya. Magpasalamaton ko nga I know nga ang kaluwasan mudagayday gyud na sa tibok pamilya mga kaigsunan. Mao lang gyud ako ipasalamatan sa Ginoo, di gyud ako pakyason ang pagpasidungog ug paghimaya sa Ginoo sa iyang kaayo sa mga kabataan nga gituga or gitugyan sa amoa. Og atohang niaging atong pag-Sunday nag Bible study mi ni Bani kay di off man siya. Mapasalamaton mi kay kana bitong ang mga Bible study nga gihatag sa Ginoo namo madasigon madinawaton taliwala sa gibuhat karon sa nasayod na mo no, sa syudad sa ilahang gikuan karon at least gitagaan gyud nila og panahon nga madungog nila ang pulong sa Ginoo. Mao lang gyud na mga kaigsunan ang pagpasalamat nako sa kamaayo gyud sa Ginoo. Hallelujah. Ang tanan dungog himaya kaniya lamang. Praise God. Og mga igsoon, amo kumpleto sa pagpabuto sa popcorn na to karon. Mao si Brother Ed. Og palihog ko sa praise and worship team mo. Ready na ta? May gabi, Megson. Daloy mo dito. Dog, pasalamat sa Ginoo Megson kay paghapon kay birthday sa akong papa. Nya kining namo ko ilakaw ni gi-invite mo kong daloy nga matog banawa kay mag-hike. Nya kay naguna na jud to nga nakoy something kanang ma-surprise ba. Then after ato sa among pag-hike kay kining nagpalit ko og kaning cake nga nagpa-reserve naman to daan sa Bikoy og cake pud lain. Sa akong giduha. Nya moto kay pag-abot na dito kay si Papa kay natug ni higda nya wala ko siya kawa. Nya moto pag mata niya ako siyang ikaw pa abliha ging rape pa. Bili niya. Dako salamat kay usa pa daw ipasalamat ang Igsoon kay kanas Papa sa una kay musimba jugo nya. Musimba ko sa una diri. Di po ako magtuig. Mayingin na siya nga. Simba na sad mo. So, sila na duha mama. Lutuson yung na nila. Maglumba na silang duha. Karon kay, pukawon pa ko nga. Simba ninyo karon. Grabe kay mo, kuha na ginawa. Pukawon ako papa sa karon nga. Simba ninyo. Pukawon po sa iyo. Imbis, kaning alas 9 ang simba. Pukawon ko mga alas 6. Sa iyo paron na yun. Huwag daw pasalamat sa Ginoo kay siya ay nag-guide na kanako kada adlaw. Amen. Makabless gayud ang mga